nga ang tao mamatay tungod sa itong pagkamakasasala. Muni ang rason nga ang tao, posible nga namatay siya tungod sa sakit, pwedeng na aksidente siya, pero ang pulong sa Dios ang pinakahinungdan ngano ang tao mamatay gayod tungod sa atong pagkamakasasala. Kamantay ta sa panahon nga ang tao wala pa nakahimo og sala. Or wala pa nakasala ang tao, wala pa'y kamatayon. Pero sa diya nga ang tao nakasala, miabot ang punto nga ang silot sa atong sala, mauni ang kamatayon. O gigala igsuon, ang kamatayon kinahanglan natong masabtan nga wala lang ni nagisgot sa pisikal. Bilang usa ka tawo, dili lang talawas. Adunay kalag ang tao. Muna nga conscious ta, makabati ta, na atay mahimo, tungod kay ang lawas ug ang atong kalag, naghiusa ni siya. So nahiusa ta, tungod kay buhi pa ta. Pero sa diya nga ang tao mamatay, kining lawas ug kalag mubulag ni. Atong lawas, biyaan nato, atong kalag mupauli sa eternidad. Ug ang lawas nga atong makita igsuon higala, mauto ang lawas nun nga kamatayon. Lawas nun nga kamatayon ang unang dangatan sa tao. So mo na nga makita nato nga ibutang ta sa lungon, ihaya, ilubong, mubalik ta sa abog. Human sa lawas nung kamatayon mga igsuon, ang atong kalag mupauli ni siya sa eternidad. In Hebrews chapter 9 verse number 27, and as it is appointed unto man once to die, but after this the judgment. Ang pulong sa Dios nagsulti mga igsuon higala nga gikatakda na sa usa ka tawo nga mamatay sa makausa, apan humani ini ang paghukom. Buta sabot mga igsoon nga sa takna nga ang tao mamatay, mupauli ang iyang kalag sa iyang destinasyon. Pwedeng sa langit or sa gitawag nga impyerno. Higala igsoon kinahanglan nga imong masabtan nga ang tinuod nga kita, ang tinuod nga ikaw, ang tinuod nga ako, ang imong kalag. Imong lawas temporary ra ni, biyaan nato ni, mubalik ni sa abog, wala na ni pulos. Apan ang atong kalag mga igsoon, mauni ang mas pinaka-importante o mauni ang nanginahanglan sa tinuod nga kaluwasan. So nanginahanglan ang atong kalag. Nganong nanginahanglan man ang atong kalag sa kaluwasan mga igsoon? Tungod kay ang atong kalag, tungod sa atong pagkamakasasala, ingon ang pulong sa Dios, pagahukman kini ngadto sa gitawag nga impyerno. Impyerno hunon ang atong kalag. So mauna ang pinakadelikado, mauna ang silot sa atong sala. Impyerno. Siguro sa ubang mga tao, buutan ta. Siguro pananaw sa ubang mga tao, maayo ta. Apan atubangan sa Dios, makasasala ta. Ug tungod kay makasasala ta, ang bayas sa tong sala, dili lang lawas nun nga kamatayon, kundi ang pagka-impyerno sa atong kalag. Pastor, wala man ko nahimo nga dakong sala. Pastor, dili man ko kriminal. Wala man ko naghimo og sala nga dagko sama sa uban. Di man siguro ka dagko og sala mga igsoon. Pero ang pangutana, kinsay wa nakapamakit nato. Taas sa kamot sa wala nakapamakat. Tanan-tanon nakapamakat. Ingon ang Biblia, pastor, tinuod ba day pastor nga maski bakak pastor kaning pwede makaimpyerno na day na. Revelation chapter number 21 verse number 8. Ingon ang pulong sa Dios. Revelation chapter 21. Ingon diri, but the fearful and unbelieving and the abominable and murderers and whoremongers and sorcerers and idolaters and all liars shall have their part in the lake which burneth with fire and brimstone, which is the second death. Ang mao nga verse mga igsuon nagahatag og pipila ka sala nga mahimo sa tao. Mga taong mupatay, mga taong makihilawason, mga taong nagsimbag mga Diyos-Diyos, mga dili matinuon, mga naghimog, mga malaw, ay nga mga butang, posible wa ka nakahimo ana. Pwedeng wa ka nakahimo. Apan, usa ka sala nga gimension diri, and all liars, ang tanang mga bakakon. Kitang tanan mga bakakon man ta, di ba?
Nakahimo man tag sala nga bakat. Ug tungod kay bakakon ang tao ug makasasala ang tao, ingon ang Biblia, ang bahin nato didto sa impyerno. But pasabot impyerno hunon ang tao. Muni ang rason mga igsuon nganong ang tao nagkinahanglan sa kaluwasan. Kabantay ta sa atong gihatag nga meaning sa kaluwasan. Ang kaluwasan makaiskapar ta, makalikay ta gikan sa pagkadelikado. Ang atong kahimtang igsuon delikado. Impyerno hunon ta. Muni ang rason nganong ang tao nagkinahanglan sa kaluwasan. Dagang mga tao, mga higala, nga naghimo og nagkalain-lain nga pamaagi. Namasin ang uban nga, base na lang pastor nga, makalikay ko sa impyerno. May na lang pastor nga, maluoy di ay ang Ginoo nako, maningkamot ko mohimog maayo. Ang uban, grabe ka seryoso, grabe ka diboto. Pero subok pamalandungan mga igsuon, nga maski unsaon nato pagpaningkamot, nga maluwas ta. Di gyud nato maluwas ang atong kaugalingon sa atong kaugalingon. Di gyud ta makaluwas sa atong kaugalingon mga igsoon. Nga naman, kabantay ta. Maski mo ingon siguro ta nga, pastor, maghimo og mga maayong buhat, pastor. Ang pangutana, makagarantiya ba ka nga pag maghimo ka kanunay og maayo, di nakakasala? Kasala ra gyapon, no? Siguro maingon ka nga, pastor, kaning musimba ko kada Domingo, pastor. Makagarantiya ba ka nga di nakakasala? So, dagang mga bagay nga atong mahimo, pero dili ni pamaagi nga ikaw makalikay sa impyerno. So, walay lain nga pamaagi mga igsuon nga makaluwas sa atong kaugalingon. Walay pamaagi nga ikaw makalikay sa imong sa impyerno pinaagi sa imong pagpaningkamot. So karon, unsaon day pastor? Unsa man day pamaagi pastor nga maluwas ko? Unsa man day pamaagi nga makalikay ko sa impyerno? What must I do to be saved? Unsa may akong buhaton pastor nga ako maluwas? Igsuon ni gala, ang pulong sa Dios nagsulti nga wala tay mahimo sa tong kaugalingon. Ug tungod kay ang Dios mga higala, nahigugma nato. Siya ang naghimo sa pamaagi. Siya ang nangitag pamaagi nga ikaw ug ako makalikay sa impyerno. Unsa may gihimo sa Dios? Ingon ang pulong sa Dios, common kaayo nga verse, John chapter number 3, verse number 16. John chapter 3, verse number 16. Ingon ang pulong sa Dios, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish, but have everlasting life. Ang pulong sa Dios mga igsoon, kay ang Dios na higugma sa kalibutan. Higugma tatanan sa Dios. Wala lang niya gisulti mga igsoon nga higugma kaniya. Wala lang niya gisulti nga nahigugma siya sa tanan. Kundi iyang gipakita ang iyang gugma. Gipadayag niya ang iyang gugma. Sa unsang pamaagi, nga tungo sa iyang dako nga gugma, iyang gihatag ang iyang bugtong anak. Sige ni Jesus. O sa kaadlaw, Dios niya, pero miani siya sa kalibutan, nagsulob siya sa unod. Gipakamat iyan taniya sa cross. Nga naman bayad sa itong sala. Nabanhaw, gilubong siya og nabanhaw. Moto'y gihimo sa Dios aron nga ikaw ug ako matagan og tsansa maluwas. Matagan og tsansa nga makalikay sa impyerno. Nagpasabot mga higala nga dugay ng panahon na anay naghimo sa pamaagi. Amen. Ug mao kana si Kristo. Ug kabalo ba ka igsuon nga ang gihimo ni Kristo dito sa cross, nga siya namatay tungod sa tong sala, siya na gilubong ug siya nabanhaw. Mautoy maayong balita. Amen. Mautoy maayong balita mga igsuon. Kung magisgot ganita sa maayong balita, muni ang kamatayon ni Kristo. Sumala sa kasulatan, ingon siya gilubong o gibanhaw. O kadto nga maayong balita mga igsoon, kung imong tan-awon in 1 Corinthians chapter number 15, mautoy bugtong pamaagi nga ikaw maluwas.
Kita mga igsoon, ang Pilipinas, ginoon ang Pilipinas nga Christian country. Tungod kay kumun sa Pilipinas ug kabaluta nga si Ginisus namatay siya gilubong og gabanhaw. Kabaluta ni anak, dili na ta ignorante anak mga igsoon. Sukad sa atong pagkabata, naibalo na ta. Pero gustong masabta nato sumalap as pulong sa Dios nga atong tuuhan nga ang gihimo ni Ginisus mao lamang ang bugtong pamaagi. Kung magisgot gani tag bugtong mga igsoon, wala na lain. Wala na lain nga pamaagi nga makalikay ka sa impyerno, pinaagi lang sa gihimo ni Ginisus dito sa cross. Ug ang Bible nagsulti sa atong gibasa ganina that whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life. Man. Kung imo siyang saligan mga igsoon, imo siyang tuuhan, ang Biblia nagsulti, di ta malaglag, di na ta maimpyerno. Apan makabaton hinuon ta sa kinabuhi walay katapusan. Nasayod na ta igsoon, ngay baluta sa gihimo ni Ginisus. Pero tinguha sa Dios mga igsoon nga ato siyang tuuhan ug ato siyang dawaton sulod sa tong kasing-kasing. Ang Bible nagsulti in Romans chapter number 10, verse number 9, ingon ang pulong sa Dios in Romans chapter number 10, verse number 9. Ingon ang pulong sa Dios, if thou shalt confess the Lord Jesus, with thy mouth the Lord Jesus, and shalt believe in thine heart that God hath raised him from the dead, thou shalt be saved. So ingon ang pulong sa Dios, kung imong isugid sa imong mga baba nga si Ginoong Hesus ug tuuhan nimo sa imong kasing-kasing nga ang Dios nagmibanhaw kaniya gikan sa mga patay, ikaw maluwas. Kung imo siyang isugid, imo siyang dawaton, ang Biblia nagsulti, makaangkon ta sa kaluwasan. Pastor, unsa may pamaagi nga akong maangkon sa Hesus? Unsa may pamaagi nga makasulod si Ginoong Hesus sa akong kasing-kasing? In verse number 13, for whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved. Kung imo siyang tawgon, pinaagi sa kinasing-kasing nga pag-ampo, dawaton nimo siya, pinaagi sa kinasing-kasing nga pag-ampo, ang pulong sa Dios nagsulti, thou shalt be saved. Igsuon higala, wala ko kabalo sa imong espirituhanon nga bahin. Wala ko kabalo sa imong kahimtang espiritually. Apan kung dili pa ka makasigurado mga igsuon higala nga kung maabot imo ang kamatayon, langit magapauli ang imong kalag. Dawata si Ginisus. Siya lamang ang bugtong pamaagi nga ikaw maluwas. Dawata siya pinaagi sa kinasing-kasing nga pag-ampo. Kung tinguha nimo makasigurado nga langit pauli imong kalag, imbitahi siya. Dawata siya sulod sa imong kasing-kasing. Mag-pray sa ka, magadukot sa ulo sa mga mata. Ginoong Diyos, salamat sa imong kaayo. Salamat, Lord, sa pribilehiyo nga naiwali na ang imong pulong. Wala ko masayod sa ilang kasing-kasing amahan, apan tuguti nga ikaw magpasabot kanila sa bugtong pamaagi sa kaluwasan. Akong itugyan kanimo amahan ang ilang kinabuhi nga dunay kalipay, tingwa nga dawaton kanila nga ilang ginog personal nga magluwas. Samtang nagaduko ka sa tong ulo mga higala, mga minahala mong bisita, nagapiyong ka sa mga mata, nagaduko ka sa tong mga ulo. Wala ko masayod unsay nasabtan nimo karon sa mensahe. Apan kung imong nadungog, napaminawan karon nga nanginahanglan ka og kaluwasan, nasabtan nimo unsa ang imong kahimtang atubangan sa Dios, ug nanginahanglan ka sa kaluwasan nga pinaagi lamang ni Jesus. Ang tingwa sa Dios mga igsoon nga imo siyang imbitahon, dawaton nimo sa sulod sa kasing-kasing. Kung mao ka na ang imong tinguha mga igsoon higala, karon nga takna nakoy usa ka pag-ampo nga pagabuhaton. Kini nga pag-ampo igsoon, usa kini ka pag-ampo sa pagdawat ni Jesus. Ang imong buhaton kung tinguha nimo siyang imbitahan sa imong kasing-kasing, ang iuunti ka sa pagsabat, pagsunod ni ini nga pag-ampo, ug buhata kini nga kinasing-kasing, ug i-address kini ngadto sa Ginoo. So kung imong nasabtan higala,
Nasabtan nimo nga nanginahanglan kag kaluwasan. Ang iyon ko ikaw sa pagsabat nining hamubo nga pagampo. So karon nga tak na igsoon magaampo ta ug ang iyon ka sa pagsabat ining hamubo nga pagampo, magaampo ta. Ginoong Hesus, akong giangkon nga ako usa ka dakong makasasala. Pasaylo ako sa tanan kong mga sala ug ako kining hinusulan. Tuuhan ko Ginoong Hesus nga ikaw lamang ang makaluwas sa akong kalag. Wala na'y lain. Tuuhan ko nga ikaw namatay, gilubong og nabanhaw, bayad sa akong mga sala. Ablihan ko karon ang pultahan sa akong kasing-kasing. Imbitahan ka ikaw, dawaton ko nga akong Ginoo ug personal nga maluluwas sa akong kalag. Salamat sa kaluwasan nga akong naangkon karon. Sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen.